Maigsoon kung wala kita sa Ginoo, kung dili kita muto kang Hesus Kristo, wala kita kaluwasan. Kung wala kita Ginoo nga gina-recognize atong kinabuhi, dili kita mo ila og Ginoo, patay gayud igsoon ang atong kinabuhi nga espirituhanon. Ang mogawas igsoon ang magpabilin, maulang gyud ang tawhanong kinaiya, maulang gyud ang kinaiya nato nga mga tawo nga layo diha sa Ginoo. Atong mabasa igsoon dinhi sa Galatia chapter 5 verses 19 to 21. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa lawayon nga pakighilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidanan ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto nga magbuhat na ining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios.